mao na imong kahimtang diri sa bukid mga lod. So naghagbas mi diha sa bakilid. Babaw na akong payagan may mga kawayan diha sa babaw. So nag-relax sa day may kay udto ron, piting inita. Naglagiting ang kainit. So di mapahuwayan og tarong akong payag kay sin ang atok. Ang diri lang sa kabuhan nga side nipa pero buslot na pod. Piting inita sa sulod. Iba tas puno sa saging. So may tabo. Ang akong papa in town. Naglubog ra diri sa yuta kay mas bugnaw man rin kay naman sa ilaw maning saging. Naghapin ra unas nga gidublihan o kanang raincoat na ko nga dauton. Mao in tawo na imong kahimtang diri sa bukid. Pwede na mo in tawo mga pobriha mga lod. Oo.